Galat uong apang. Ay, kinaray kay dan. San? Adaw bay? Ulag gayam tinako. Awan tayo mo sa. Kita mo naman ng tubon ni nang ngisit. Batik dapat. Nih. Adaw. Ayun. Ay, nagmamayat nih. Lagi ala. Ano nagmamayat? Agala tay uong apaw si daantik ma. Baba nang. Sida nga wanti sida na. Ito agala biso kuno big kanubay. Nabaak tag jiro agkan ni bun bigat ay dunyo. Kumabitay mo lang. Pati lala pangkwalang. Bat alam no nagadugo. Aan nga kwa. Ay biso kan. Wanta padigwang ka. Anya tikok aya parya. Kasi kamo lang ako ng timangan. Ala, nagaduwang. Saan ikom kan idlen? Tay luto na tapadigwan na ka. Ito mo kan idlen. Kaya nansa? Dito mo. Ado kita nga taw. Kita Alaan ta ah. gas piting talit ang manang. Imbag ta din nala. Ako na natin ah. Padadak pay ko na mal. Wow, ni nagmamayat na ni. Nakita naman. Niya pwede sinangisi na. Oh, ah. Hihi. Mal ayata mo. Nagimas ka Ako na. imbag ang kagata na nagamay alaan. Lakaw. May lipaya dito ano. Una mahilig da. Diswerte nung nakaala ang dadak lang. Wala. Mabali mga lakajay pariya. Dengdeng. Hindi maka nila kay mo gaya. Hindi nagaw kayat. Nila kita ni. At pinto. Dapat tayo nga ito. Gaya ikunta dito ni. Ay, nakuhan. Ay, sayang. Tingnan mo. Gaya ni Papa Sol, nagdarakil siya. Di pagalaan ti uong pa kumangam. Hintayo kung ano idlin. Nagpuro mo. Puro ko na. Aspect kayo imasan na nasamit. Babatip. Hindi mo nag-reject kung magagala. Oo, ang kuko. Nay. Hindi. Orang mo yan lang. Saan mo dito pagalaan mo. Bakit naladan? Pinangadami lang. Tignan na. Babagdagan. Malapit natin nana. Datan ikatentang. Nagkatentang.
Sayang. Pitan, nabadbakan mo. Ginalam dati. Ajay ka kasi kung yan. Yan. Naglakang nilimit ko nun. Mm. Pagdatang ni bulit. Kaya man. Maya pen adu pa lata babatit ag tubo para bigat. Yang kalmaryo ajay. Hindi ko balay nga linisan na. Yan nasayaan. Ay, tinatang ko ha. Ito na eh. Ay wala gado dit la ditabay. Ayan. Pababam. Nanangot siguro sa tao. Panam mauk. Ha? Panam? Uong. Saba? Saba? Umay ka mo makikwatuyan ang. Umay ka mo makiag. Ngaram kan ilang tay kam na kantaw. Ano yung taman ng tuyan? Ada witingan? Nawan to yan. Dautang ko pa'y kan ni Kuatis. Excuse me. Kami na ipit-ipit dam. Diyan nga itong ngayon nagkwa kay kumaang. Ayan, nabukong tao. Dito eh. Ho! Talungaw? Iman-iman. Kandra. Mang-mandra. Ang laman. Dito ka na. Isuble ka rin dyan mo. Soble. Dito pa wala kami kandra. Nagdasilang dahil. Ang tanong matuluhan. Mau! Suatan. Oh.